Panaghiusa sa executive ug legislative gipakita atol sa unang adlaw sa bagong mandato sa mga opisyal sa lalawigan sa Sugbo. Ani ang report. Unto palas 8 ganinang buntag ipahigayon ang unang flag racing sa unang Lunes human masublii sa mandato ang mga opisyal sa Kapitolyo. Silang Governor Juan Garcia ug Vice Governor Junjun Davide mao'y mipakayam sa bandila sa Pilipinas nga gitambungan sa tanang mga miyembro sa Provincial Board ug sa tanang mga kawani. Dili man managsama og partido apan parihong gipatigbabaw sa duha ang panaghiusa alang sa mga Sugboanon. We both believe that it is only by getting together, working together in unity can we hope to move on, move forward and soar to great heights of progress and development that all Cebuanos, all Filipinos deserve. Para nako nga ato makabot ang mga goals, ang agenda sa provincial government. That's really the key yun, ang unity. Samtang ipasalig sa presiding officer sa Provincial Board nga suportahan nila ang mga programa sa Executive Department. With the composition karon ng provincial board, I'm sure tanang programa sa governor suportaan yun na, no? Suportaan yun na sa provincial board. In the past 3 years of my 4th term, there were times nga ang akong executive order gikinahanglan nga paligunan pagyud with an ordinance, and every time wa gyud na mo talikod kanako ang provincial board. Sa pikas bahin, nunod sa bag-ong mandato isip re-elected governor, ipadayon ni Garcia ang kasamtangang programa sa Sugbusog, Sugbo Negosyo, Sugbo Kahanas, apil usab ang mga proyekto pam-infrastruktura, hospital, edukasyon o guban pa. Labaw sa tanan, dunay palabtik ang gobernador sa isyu sa COVID-19 pandemic. We hope that this term will finally see the end of the COVID pandemic. That we may bring our lives back to normal. Not even new normal, mag-normal na ta. We have been abnormal for too long. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.